Hello guys, naami karon diri sa Dataw Pitak. Muni among kamatis. Oh, dagko na siya og bunga. Dagko, dagko na kaayo. Ding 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 ding. Nangabuno ko gahapon. Karon kay among area muraog na sa Japan. Nag-fog na guys. Nagpaguna mi dito nga side. Oh, tara sila. Kato dito nga buno. Hindi sila maklaro katungod kay nag-fogs. Nabot sila dito. Kahit po to. Hindi maklaro. Nag-fog guys. Tugnaw kaayo. Muramig na sa Japan. Ay naman ito nga akong kuan. Moni ang bukid sa Dataw Pitak. Dang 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 dang. Ha? Hi vlog. Wala sila dire ang dako kay kuan asinda oh. Ilang kamatis oh. Paghayom dire kay Valentine's bayaron dapat moglitos niyang asawa. Ah, patay oy. Ulay. Available pa mo? Ah, patay man sa niyang asawa gyud. Murag way mga losay. Ay, awa guys, di dyan maklaro. Ito dapat dagan kay nagbalay diha. Dapat yung mga garden. Di dyan maklaro. Kay nagfog. Murami og naa sa Japan. Ang tanang kuan. Di maklaro halos ang dalan. Samot na sa dalan ron. Ay, kaloyan gud sa Ginoo mong kamatis. Hapit na may mamukpo. Mao ni among mga mga gardenero, gardenera. Gilo po diya kuya, hello vlog. Diba sila mag-hello oras kuya, kuya kay mangguna. Oh. Sagbot pa among kamatis guys, di pareha sa Japan nga butangan og marochi. Dilo si hi. Pag-hi ba? Hi. Ano siya mag-hi? Uy. Awa guys, ang bunto di na maklaro oh. Nag-fog na cute guys. Sayo pa kay sa buntag. Alas 8 pa lang. Oh, napay saging oh. Ay, among kamatis. Ako ba nangulot? Kanang guys, oh, nagsakit ang kamatis so amot ani nila oy. Wa man unta ko ni sila gikuan, gihigugma man unta ko ni sila taman. Wa na nagtaing, kulangan nagtaing guys. Say mga fly dira. Oh. Ang kamatis ang bunga niya oh. Deng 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 deng. Nanghigda na sila. Okay, kana ay update guys. Bye bye. See you soon.